pa niya gusto gyud ka makabanan niya. Ikaw may asawa niya, ha? Ikaw gusto gyud ka? Nganong di good taon tay? Ikaw ha? Daga ko litaw si Putput. Ah, mau ba? Ay, pa-display na sa kwan. Gawas. Son! Kapuhay, induta gini bayan mo, pre. Kamay, kwan. Kaya, kisa mo natuwa na, pre? Muram nagsurbiyor, oh? Ano? Nagsurbi na siya. Surveyor ka na, pre. Ako na driver sa una, pre. Jose ang pangalan na. Jose? Oh, surveyor. Nasakpan ko na. Namuso sa akong asawa. Mo naging papahawa na ko. Wala na ko pabalika. Ngunya, ganun niya pa malagi na siya. Imo naman ka na siyang gihinginlan. Sao man po na nga akong buhay uwang ugangan. Gusto mo siya di pabalik. Kaya gusto siya pa-drive sa akong asawa. Wait, huwag itinuod. Pareha silang duha sa akong ugangan. Ganang drivera. Imong driver niya, abi kay patay naman ka. Imong asawa na si driver. Oh, yun. Pertil pungutan ako, pre. Tita. Kung may labay yung skumo, pre. Kung maigo lang. Pagkasalbayas ko tinuuray ito, Hanoy. Maibot pa niya kung uy. Hapak na ko niya. Grabe, pre. Wag kay patasan yun, pre. Wag yun. Pre, yan ang sorbiyo sa imong banyo. Na, wag uuro, pre. Oh, Pagkakignaw. baga. Na. Na. Oh, Sapulan ko ni, pre. Sapulan ko ni. Uy, batasan! Uy, batasan, bagagnaw. May bawa po ko nga mo ng tawanan imong kusunada. Mapay ginauban, nagas kamay pa. Watay mahimo ni mo. Mupay, pubrita mo, sa mo ka pubri. Nay! Unsa man ni Nay? Sa? Sige! Wag ka ba sana? Di ko gusto nga mo agad rin, di na nakapagyan! Understand? Intindi? Tuyok dito! Ah, layo na yung taon kayo, Nay. Kumutuyok pa ko. Pag-ialang gabi, naalanganin man. Usa langanan? Usa langanan? Kalayo pa ni mo? Wag ka kabasa na doon enter? Ha? Layo naman gud kayo kung magtuyok pa ko. Pahala naglayo! Basta di ko musugot, nga na mo agad rin! Labi na ka na imong naong! Unsa man akong naong, Noy? Murag highway! Ngayon mo, expressway. Basta di ko musugot, nga muagi mo dire kay sabak ka ninyong sikad! Kay sikad! So pa'y Makatugos nakasaba? ako pagkatog! Oo, wala mo na isaba, oh. Sawa! Karoon na lang gud, eh. Kana inyong, uy! Kana inyong break! Sama ka! Dili, Ano na! Dili, oo. Ano makamata ko? Pagi alang gud kausa si Manoy noy. Kausa ra bitaw. Nya karon na sad. Di ko musugot! Pila ra may pagagi ni Manoy diri noy. Kausa ra bitaw. Si Yusuha sa nimo eh. Ah, grabe ka serious. Di serious! Ha? Ikaw mata ka ha? No, no. Sobrang video ka mata ka ha? No, ano yun, Noy? Nga naman Ga! tay, nga naman ngita mo kag away. Ay, kung pangin. Stop ka! Stop ka! Mula ba yung kayo ng putok? Ha? Mula ba yung kayo na? Ha? Noy, Ay na lang po. Noy, Tay. Buhi ko! Murong ka madlok. Usa may kadlukan. Wala suwakin. Singko sa Si Camila, good. Mura mag suko kay siya kung makita nga ako. Ay da, kanang kang Carmela, Di lang ka pa doon, respetar lang na sa madunggan niya ta. kamukin. Bisag patay to kay bago pa man namatay, respetar lang na, ayaw nagtagda. Yang sa man nga mura mag musulok ang dugo kung makita nga ako. So ti anti ka Jose, kana si Carmela, mag-agada na ako. Anak ko lang na siya, wasa mahimo kung gusto nako. Ang gusto gid nako nga mapangasawa nimo siya. Nya unsa man ako, unsa may akong wato para ma ang kuna kong gugma ni Camila. Paninguha ag maayo dong. Paninguha ag maayo. Sa bangaan kasi mong itsura, kagwapo nimo. Tanawa pa resul kay mong Carmela. Ayaw pag tinalaw, oy naunsa man taong kakalalaki nimo. Tanawa ng barog. Nindot unta na lang na siyang. Ang pangutana kung si Carmela makauyon ba nako? Ay musugot ra lagi na. Apitahag yung maayo. Ayaw ka balaka, di ako masuporta nimo. Maimo ra lagi ni Carmela kung gani. Kung pidi, hangyo lobo. Usa pa maimo? Sige, daksa dayon. Abi mangguni mo nang murag sa bidahon kina.
Musurok maging duko kung makakita ka na ko. Gilitok na nanako kung pwede lalagyan. Lubos na lagi. Nay, dili inaana ka sa yun. Mas bali pa siguro nga ako na pamuyaban si Carmela. Siya ron o sa katuig. Hindi naman sugot. Giingon na ganit ka. Himuan ta ng diskarte nimo. Ambot masanay mong anak. Uy, maglibog ko. Nita siya gwapo. Batanon sa mga nita ako. Oh, mao At ganit tulis ka ang itong iyang... Arlen? Arlen? Wa pamalik ka mag-ilis! Di ba nagsabot man tang mga ito tayo sa ilang Sir Longlong? Ang taong ka, eh. Di lagi ko na Sir Lunglong tay oy. Ato na ito sa bikiri nilang tunit kay wapay asahong bukat dito. Basta niya mo gini. Isang taong ka na, magtuman nito sa mong gusto. Asa man ka? Sa 300 o sa 150? Ha? Asa ka? Gusto lagi ko silang tunit tay. Kay mga may kitos lang tao. Nga si Sir Lunglong gulbugalon king dako. Palakiro pa. Ay, sapak-sapak ha? Ibtan ka lang sa imong kalimutaw. Baksupak ka na. Nganong adto man jud ka ni Sir Lunglong tay? Nga di man to maayong tao. So, ako'y bahala. Sige. Basta, nag-abot mo ito, trabaho na nito. Pagkas, mag-inis na. Gahil, undak-undak na ba na? Ngayon lang ana, madugangan akong income. 300 ang adlaw, manakit trabaho. Makapait-pait ang mga butang dire. Ratilyo anang Sir Lunglong. 150 ra isuhol niya. Ay, sus, mag-inis na diha. Ako rin magbaho lagi. Kaya tiga ka ganyan, 250, 200. Ibalhinti ka, sa lain. Ibalhinti ka. Kagwapa ni mo, tigaan lang kag 200. Ha? Neba. Anak, ano yung kwarto, pre? Manood ta. Oh, manood ta. Oh, pre. Pre. Oh, panuktok sa. Masig na tuog yung mga asawa. Di na ta manuktok. Diretso ta. Lalimot ka, kalag man ta. Na. Oh. Sige. Diretso ta. Pre. Oh. Piskat man niya di ko, pre. Piskat, God. Dabay kalag na piskaton. Sama ka. Kani, pre. Mao ni akong kasunis. Di, pre. Unya, pre. Naan na dihang tikit. Naa, pre. Nay. Kanang napita diha, pre. Ako ginang siguro tahi, pre. Nabisan malabhan. Nadili ko dyan siya mapasa. Di siya na mahumon. Mo ba? Oh, biyato ko nung ikapon. Uy, saan ka na? Yabang mo ka, pre. Limot kang kalag mo ta. Oh, magag yun mo, pre. Magag tao. Magag po dito. Oh. Pre. Pasa na, anak. Kausik, pre. Kausik niya din na ito na makuha. Pangita, yung nagpaagi, pre. Kao na kuha. Uy, asa mo ka? Ang mahadlo mo ka ng amaw ng umugangan. Na di magkakita, limod ka kalagta. Saalan ka, pre? Sana magkatao na imo. Dahil na siya. Malimot ko pirmi. Day, Mil. Ma, Si Jose ba? ano naman si Jose? Ay, gusto lagi siya mabalik og trabaho din sa ato. Gusto siya mag-driver nimo. Ma, dili ko. Ano di man ka? Dili lagi ko. Pastil lang gining bataa ka. Uy, Na, anong yung dili Tara si na, pre. Jose? kung sa kaburingog ng akong ugangan, ang iyak anak, ipamugos niya. Nandun na kay driver. Abo, di uwag. Kagalingon yung driver ba? Mas maayo man po na doon na kay kagalingon driver, day. Aron di na ka mahago. Pare ni mo kin kaniya to. Doon na si kagalingon driver, nahago siya. Di wa? Dili kayo hago. Gangan. Gangan mo, pre. Huwag mo na respeto ni mo. Kapatid kasi isulti. Oo lagi. Gusto ka akong tampalungon? Ayaw na nga, pre. Ayaw na nga, pre. Huwag kayo mahimo. Maigi pakong sa puste ng bayhana. Ma, naunsa magyud ka, ma. Ano yung magi kong ito gato ni Jose?
Wa naman ko si Joaquin, day. Ilisa na gito nimo siya. Di na gid ko magbinyog usab ma. Kung kadto si Joaquin ra gid may katapusan lalaki nga akong gigugma. Og dili gid si kay Lisa na ni Jose. May tukon ka. Ay, Ilong nagtutusin ka pre. kita, Kasi kita, gusto pila nila ng masawa? Ha? Di ko ikapulig lain. Pikat nila. Kitaglain si Jose. Ha? Ambot Pila? lang nimo magmahay kara. Di gid ko magmahay. Ambot lang nimo Ha? abot ang Unsa? panahon. Diba, pre? Ha? Oh. Ay, hindi ko ba kayo? Basta ka rin. Ikaw diha. Oh, sir. Salamat, sir. Salamat. Nya, magsugod na tani. Ug mapun, ato na patrabaho siya. Ha? Kapan ko, sir? Kailan mag-isido at mga niya? Mao lagi ito kung ano ni mo. 200 lang usa. Sa mga taong kasi, wala man na masubay sa minimum wage. Kwan? Kuan gani nga 150 raman. Ay nakabulaka kay tubo man ni. Ano na to? Lumaya sa nando sinto, sir. Di mo gusto. Kaya bata ba na ini-offer ini nga bikere? 300 ang adlaw. Punto sa mo, 200. Ah, grabe sa taon. Nya day. Kanahan jud ka mo trabaho nako. Kung tinarong anong di good. Oh, tinaro ni ako oy. Kuha po kay kinig, benepisyo ako diri. Libre ka snack, doon na pa kay diop. Sige na, sir. Si Tidohon tani. Kay, mabalik pa rin ako sa trabaho na ko. Eh pa, magkaroon ita, di matuman ang imo, di matuman ang ako. 250 lang. Kamara lagi kayo na, sir. 200 lagi. Na, imo pa ganun pa pinutuhon. Uy, problema ng period to. Bisa ka sa restaurant ng mga on mi. Di ko gusto mapas mo ni mong guwapang anak. Pwede ito ng offer, sir. Ha? Masama to, sir, ha? Libre paniud to o alas 8 nga to alas 4 ang iyang oras. Okay. Di mahimog. Wangyo yung ganun sintos lang. Sabi na ko, sinabot na ta. 200 lang yung tao na, sir. Sabi, ka, bikirin na lang na, sir. Bikirin na. Ah, sige, sige. Ha? Sugod siya ugma. Sugod siya Ama pa pun. Sana. Ay, tao ini. Labi na mo advance ka, sos. Di ka na mo balibad. Sir, no? Oo. Mo advance na ko, sir. Uy, problema na. Advance ka. Ugma, sugod na ta. Anak tam starting sa tabunog, padung tas labangon. Oh. O lagi. Mo na to kung sir, advance, sir. Pila may mong maman? 1,000. Advance mo 1,000? Oo. Ah, uy, problema. Basta ikaw. Wala tisyo na itong bugasan. O, duha ka ng piling na ha. Lista ko na nga, advance ka. Thank you, sir. Sama na to, sir, ha? Oh, Libre pa to og alas 8 to. 8 to alas 4. taoy. Day, day. Ayaw pag patuntuan ng mga lantay bisa, ayaw pag pauyab-uyab kay magkadaot ta sa itong trabaho, magsugod na ta. Ora na pa nga May problema, sir. Ako ay bahala ini. O, ano to do? Uyab mo hinga nimo. Na. Uyab-uyab, bawal uyab-uyab. May problema. Ko ba? Ay, pag napili ka ng sir. Mga bay man siya tay. Ala, inamahan na ng iya, ha? Nahamahan dito tay. Basta gabantay kung magbinuang na siya, taparustan dito na siya. Binuang, ha? Muna agaw na. Oh, kita. Hindi ka hanggang 300. Ang uban, 200. Sa gato sa mga gani. Ay, napay advance. Ay, nagbinuang niya. Hindi mo na agaw. Hospital na na. Nga nagutong di ko mo hospital tay. Basta di lang siya kunya binuangan, mo hospital ko niya eh. Basta mauna to, ha? Ayaw pag uyab-uyab. Ano ba? Uy, Kaloy! Ikaw day ni? Tatay, sakay! Tatay! Tatay, sakay! Libre, libre, libre! Wa! Di ko maskal! Saka tatay! Sige na, tay! Hindi Libre, ko libre! maskal! Maglagaw ta! Kadura na! Kadura! Libre! Wa! Wa! Libre! Pinag tatay, uy! Kinagat si kada! Nanoy! Libre na! Tay! Wa! Wa! Di ko! Adi! Anay mo arthritis!
Arthritis. Mau ba? Sakyan dai ko nimo. Oh, sakay, sakay. Sige. Sakay alin. Hawa na, hawa. Ako kumkuan. Ha? Ako kumkuan. Hawa. Sakyan dai ko nimo, ha? Ha? Okay ra ka, ikay mo dra. Hawa! Uy! Aman! Aman! Hawa na! Gilanggot. Hawa! Okay ra mo na oy. Alin! Sige na, sige na. Di ko mo sakay. Kunak! Shit. Sabi na lang. Nawa, others kay kag. Ah! Mas pa na kita Tay. tayo magpuyog ba? Wala! Dito. Nelen! Bisag wa ka kasakay ha. Isipa lang ha, nagsakay-sakay tando ha. Aha, yan kalaki ha. Oh, ito Mumbai. Ninduta din Mumbai, pre, no? Wala mo din kayo problema. Yun. Problema na to, katurang ticket. Dahil sa, pre. Asa may day Mumbai, pre? Layo pa man ini, pre. Sa Kyunon pa man. Mabahala na. Ato na to. Aron kita pa ko sa asa yung Mumbai. May ikaw tanim mo. Na may dahan resikol na kayo na ta. Matakaw lang ta. Kaag na kunta. Ato na to yung Mumbai. May ikaw gutan ni mo, bud. Ikog-ikog bata na patanawa po ko sa Mumbai. Nagkailan lagi tag resikol. Layo man. Lakaw na lagi ta. Di makahanap na po kunog dagat. Sige. Ito na. Tutulan tayo kasama mo. Ito na. Dali. Oh! Oh, Noy. Nanaday ka? Manara ba kong kaon? Ikaw na lewa. Kaya ka itong isda akong paluto ni mo, luto na. Luto na. Kaon na mga ganay ko. Busog na ka. Di ko ako nagpuwa sa tanbi. Kanay. Tara, Noy. Ay, biluto. O na, Noy. Aprot. Kumako na mali ka. Ang, gitudungan gugunin mo, Noy. Ano agad? Basta ikaw, Noy. Dixon na ako makuha. Ay, kapadi ay. Usay, hilaw. So, di na, Noy. Alam ni anak. Kamaon agad ka. Oh, di ana day kapot? Ay! Tingnan yun. Sila rin yung pagsikad. Dong, tubig dong. Still lang yun si tatay. Pakigkontra yun siya nimo. Oo, lagi. Mamahay na rabanda ko. Yung taon ka na ako pagpamahay, ikuntrahan man ko niya. Sa ita. Pagit tayo mahimo. Magpaabot lang dyan sa mabugnaw yung utok. May lagi yung tagmabugnaw. Sige nang. Pagminyo na mo ni Manoy. Parang doon na sa kuyog diri ba? Matuman na ginadong tiko. Magpaabot lang ta si Gayon. Gisayunan. Hala, sige. Pugi ang bagyong bado. Ako itong makapugong baka. Karon nung dato lang. Kay gusto man sa go magminyo si Manoy. Nga na lang nga dong. Maabot na lagi na. Pero dili sa karong panahon. Ay, sige, punguhit ay. Sige na, kaminyo na ko. Muni amo, pre. Ya, kanang duha. Muni ako mo na. Si Put-Putuski ko. O ba? Halo. Wala, ang kanang babae, pre. Isa mo na, pre. Kanya ay pamuso ah. O ba? Mao lagi. Pero sa amang amahan ng babae, ngita magsenador, ngita congressman, ngita mayor, ngita mga may trabaho. Ambisyoso. Hoy! Tay! Ano niya ka diri? Ano niya ka diri? Tatay sa doy! Hindi ko maka...